DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang mga sintomas sa sinusitis mamahimong maghatag og discomfort sama sa grabing sipon, pagpanghubag sa imuhang naw ug pagpanakit sa ulo. Kini usa ka kondisyon nga mamahimong makasinati ang sibisan kinsa kanato. Base usab sa hinungdan niini mamahimong muhatag ang doktor og antibiotic, anti-allergy, injection o antifungal medication. Mamahimong usab nga mopailam sa operasyon ang pasyente kung wala gayoy mosaler nga tambal alang niini. Ang sinusitis adunay duha ka nag-unang klase. Kini mao ang acute sinusitis, diin ang common nga hinungdan mao ang virus sa ordinaryong sipon o di bakaha sa mga alerhiya. Ang chronic sinusitis, mamahimo usab nga hinungdan mao ang bacterial infection. Mamahimo nga hinungdan kini sa mga structural nasal problem sama sa nasal polyps o deviated septum. Ang nag-unang hinungdan sa infeksyon sa sinus mao ang mikrobyong sama sa virus o bacteria. Usahay mamahimo nga ang hinungdan mao ang fungus. Base usab sa hinungdan o kagrabe sa kondisyon, mamahimong makabaton ang pasyente o mga sintomas sama sa pagbaton o baradong ilong, pagpanghubag sulod sa ilong o ang pagbaton og sipon nga medyo muagas dito sa imuhang tutunlan, pagpanakit sa aping o lakip na diha sa imuhang naong sa parte sa mga mata o ilong o ang pagpanakit sa imuhang ulo, pagpangatos sa tutunlan, kanunay pag-ubo, baho ang gininhawaan, malisdan sa pagginhawa, mawadaan og pang-amoy o panglasa, pagpanakit sa dalunggan, pagpanakit sa taas nga bag-ang og ngipon, o pagpanghina o pagkaluya. Bisan si kinsa mamahimong makabaton og impeksyon sa sinus o sinusitis, apan ang mga adunay taas nga risgo o posibilidad nga makabaton niini mao ang mga taong kanunay magbaton og ubo og sipon, ang mga taong adunay seasonal allergy, mga taong nanigarilyo o ang mga taong nalantad sa secondary smoking, mga taong adunay structural nasal problem sama sa nasal polyps o deviated septum. Og lakip na usab ang mga taong adunay hina nga resistensya, mga taong adunay uban pang sakit nga sama sa HIV. Ang mga komplikasyon niini kung di malapatan og tamang tambal ang sinusitis mamahimong moresulta sa infeksyon sa mata, brain abscess o infeksyon sa buko. O karon nga malikayan nga makabaton og infeksyon sa sinus, gikinahanglan nga batasanon ang paghugas og mga kamot aron nga matanggal ang mga mikrobyo nga mamahimong mahiadto sa naong kung adunay gipanggunitan. Og likayan usab ang mga taong adunay ubo ug sipon aron nga dili kini matakdan. Kung manigarilyo, mas maayo nga ihunong na kini. O kung di man manigarilyo, likay sa mga taong nanigarilyo aron nga dili makalanghap sa maong aso. Gikinahanglang maayo ang kabugnaw sa imuhang kwarto gamit og humidifier aron nga mamahimong mas maayo pa ang pagginhawa nimo. Magpabakuna og flu vaccine kada tuig aron nga mutaas og mubaskog pa ang resistensya sa imong lawas batok sa mga trangkaso. Kaon o mga masustansyang pagkaon sama sa gulay, prutas, isda ug karne aron nga di na mamahimong kanunay magkasakit. Likaye ang mga allergen o mga butang nga makahatag og alerhiya.
O nasayod ba kamo nga adunay pipila ka mga natural nga alternatibo nga pwedeng magamit o makahatag kining potensyal diha sa mga adunay kondisyon nga sama niini. Dugang pa mga health tips ang atong pagasayron sa pagbalik sa tuang programa. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabi ng doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Naghihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Kabuhay, padayon kita sa ato ang programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend, ug EXL All-in-One Skin Care Oil. At iging paghihapon ang inyong makauban para sa health tips for the day. Dili gayo dalim nga makasinati kita og sinusitis sa mga kondisyon, manghubag mga sinus o ang mga air pocket nga ana sa imuhang scalp. Tungod niini, maipon ang mga mucus ug maghatod kini og pagkabara sa imuhang ilong. Ang mga makabato niini makasinati og pagpanakit sa ulo ug pipila ka parte sa naong. Ug lakip na ang pagpanakit sa ngipon, pagbaton og dugang pressure sulod sa dalunggan, lakip na pagbaton og dugang pressure sulod sa dalunggan, lakip na usab ang pagbaton og bad breath. Og sa mga nasinatian usab, aron nga mawala kini, adunay pipila ka mga home remedies nga pwedeng pagabuhaton sama sa pag-inom og daghang tubig aron nga makatabang kini sa hydration ug ang pagkaon og mga prutas sama sa pakwan. Bas-on kanunay ang sulod sa imuhang ilong. Kung mauga kini, gikinahanglan nga buhaton ang pagbasa sa sulod sa imuhang ilong ug mga sinus. Nga naghatod kini og mas grabing sinus pressure. Magbutang og warm compress sa imuhang naong nga maoy makatabang aron nga mahupay ang pagpanakit niini. Likay sa mga chemicals, mga pahumot og polusyon ug lakip na nga magpahulay og paningkamutan nga makatulog og saktong oras. Makatabang usab ang pag-inom og tsaa, sambong, luya ug lemon tungod kay kini epektibo sa moisturizing sa mga agianan diha sa ilong, kaon og mga pagkaon nga taas sa vitamina D ug vitamina C tungod kay makatabang kini nga payuhon ang mga sinus. Og nasayod ba kamo nga makatabang usab ang pagbaton og himsog nga panlawas nga protektado kini sa unsaman nga mga sakit. Ang EXL Makabuhay Plus capsule usa ka preventive immune booster, multi-herb og prebiotic food supplement nga puno kini og abunda sa nutrisyon, mga bitamina og minerales ug fibers alang sa atuang lawas. Kanang naglangkob sa atuang programa ning adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kini ang inyuhang atiging mo yun kaninyo daghang salamat ug hangtod sa sunod higayon makabuhay nga adlaw ug ipabilin ug kanunay himsog ang panlawas. Excel in health, excel in life. Sa EXL, lamang ka. Inigmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay.